Naka-ready na ba tanan? Yes, Yes, sir! Papalakas tayo sa ating apwersa. Yes, sir! Karon, ikaduha na natong training sa army. Ipaglaban nato ang atong account 3. Yes, sir! Yes, sir! Asa dito ang kuyot o itlog? Absent, sir! Kalikos sa ilong! Kay karon, wala man siya kasuti. Tugan na nato ang atong training sa army. Karon, kinahanglan nga makakaton mo sa atong training. Kay doon na nakasod nga mga rebelde. Ikaduha na nini nato nga training. Kinahanglan nga mahansay mo. Wap! Dapat nga magpakaligong ta sa atong mga armas. Nahansay na ba mo? Toknoy! Yes, sir! Mayo inoon! Maksoy! Kinahanglan nga magpakaligong ka sa pag-unit sa Armalite. Yes, sir! So karon, ipaglaban nato ang atong Pilipinas! Magbabaya, Pilipinas! Pilipinas! Magbabaya, Pilipinas! Karon, magsuod na ta sa ikaduhang training! Hop! Hop! Itik! Itik! Ha! Ha! Lusa! Lusa! Kuyaman! Kuyaman! Kuto! Lusa! Gaspa! Lusa! Kuyaman! Kuto! Lusa! Attention! Sana all. Wow! Karon! Kaya nakamalata sa ikaduhang level 2, level 3 na set! Naintindihan niyo! Yes, sir! Amayo inon! Ibutang na! Okay! Yes, sir! Okay! Yes, sir! O karon, ibutang na nako ang atong mga sandata kay magsugod data sa atong training. Goose up! Yes, sir! One, sir! One, sir! One, sir! Naunsa naman eh! Nawagtang maning lubot! Di na sa buliw! Kada! Yeah! Ganahan kong army nga dili mga dakog tiyan! Ang gusto na ko, daot! Kay kusog budangan! Tarungan na! Yes, sir! Halak ka. Tumayo na! Karon kay humanama mo sa atong training nga kusap, kuhaw na nako ang atong sandatang armas imported. Yes, sir! Yes, sir! Tumalikod na! Lusa! Kuto! Kaspa! Lusa! Lusa! Panahan ko ito! Kaspa! Lusa! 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 Tiburcio, ano? Adto ang mga tao nato. Ay na mag-training ta karon. Magtiling po tayo. Magpalakas na sa atong purisa. Sikat na. Adto na ko. Buy Palaway! Naman. Meron tayo training sa kampo natin. Oo. Tara! Buy Bugard! Ngayon pala ang schedule siya. O ngayon! Tara. Lakas ang arami. Napon diha Commander Dakula. Commander Dracula. Diyan na, ang mga batok mo. Mayong hapon usab. Maayo kay ini na kamo. Ipangarita kamo kay mag-training ta karon. Magpalakas ta sa atong purisa. Yes, siguro ta. Sige no, okay Commander. Kung unsay akong buhaton, inihang sunon. Oh! Sige, ibutan ang mga armas. Ah! Pilmero nga Steve. Isa! Reverse.
Kuasa Armas. Ini kuasa Armas. Nuni nakaparasasin tarungan ini tarungan. Sige, Commander. Sige, Commander. Pura makamu mengaway kaon. Sige, Commander. Tarungan. Tarungon. Kana. Bilangkat mo ng imong tarungan na. Na. Karon. Ang ako isunod ka ninyo, ikatulo. May steps. Sige, Commander. Pangamot. Ibutang armas. Hilbiro pangamot. Buah. Buah. Mga bobo! Buah. O karon. Dog style. Sige, Commander. Unsaon man? Ana ba? Ana. Sige, Commander. Sige. Commander. Sige. Karon. Pangatkat mo sa lubi. Saka na. Bawa. Lugay. Sakap. Very good. Tibur siya. Bilisan mo. Sunod. Ayaw, hinay-hinay.